Si Jesus ang hinungdan sa pagkabahin-bahin sa katawhan. Lucas Kapitulo 12 versikulo 49, 53. Mingon pagayod si Jesus kanila, mianhi ako dinhi sa kalibutan aron sa pagsilot sa mga tawo. Ang ilang silot mahisama sa kalayo ug gusto kong magdilaab na kini. Apan sa dili pa kini maita budaghan pang mga pag-antos ang akong maagian, ug dili gayud ako mahimutang hangtod nga kini mahuman. Naghunahuna baka mo nga mianhi ako dinhi aron sa pagdalag kalinaw sa kalibutan. Ang tinuod, mianhi ako dinhi aron sa pagdala og kagubot ug sa pagkabahin-bahin. Ug gikan karon, tungod kanako, magkabahin-bahin ang mga pamilya. Kon 5 sila, ang 3 batok sa duha ug ang 2 batok sa 3. Ang amahan ug ang iyang anak nga lalaki magbinatukay. Ang inahan ug ang iyang anak nga babay magbinatukay, ug ang ugangan nga babay ug ang iyang umagad nga babay magbinatukay usab.